The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. For all Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he heareth us. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Charm is deceitful and beauty is vain, but the woman who fears the Lord, she shall be. Train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Blessed is every one that feareth the Lord, that walketh in his ways. Be strong and of good courage. Do not fear, nor be afraid of them. For the Lord your God, he is the one who goes with you. He will not leave you nor forsake you. Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan mo na nato ang andam sa itong kaugalingon. Kung ikaw magtotoo, gimanduan ka sa pulong sa Dios. Diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, nga imong gamiton ka na imong kaugalingong kabubuton sa paghimo og desisyon, pag dawat o pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. O human imo buhata ka na, ikaw andam na usab sa pagsalmot ning atong Bible study through the YouTube. Musa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo unes tanan sa imong pagdala kanamo na usab nining dapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong pulong, nga mao kini ang paagi nga kami makapatubo sa among kalag, sumala sa imong gimando kanamo. Diha sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Busa, salamat o Diyos ning tanan, imo pa kaming gipabuhi, andama kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, tangtang ang mga babag na sa among nauna, ug pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kadamo. Lamdagi kami, ipatinaw pa ang dugang nimong kamaturan gikan sa imong mga pulong, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala ug mga igsuon diyan ni Kristo. Nagapasalamat kita unes tanan sa Dios sa iyang paghatag kanato, o lugway sa itong kinabuhi. Kini nagpasabot nga ang iyang plano sa itong kinabuhi o pagyud mahuman. Nagapadayon pa paglihok ang iyang grasya sa itong kinabuhi.
gipa buhi pa kita, nagaginawa pa kita, skill pa kita, lanti pa nga itong pangisip kining tanan, gumikan lamang sa iyang gugma, iyang kaluoy, iyang kortesiya o iyang grasya. Dili kita takos nini. Musa, kung andam ka na, atong ipadayon ng atong paghisgot sa atong dugukan sa atong pagtuon nga mao giuluhan nato the Doctrine of Sin, ang doktrina o pagtulunan bahin sa sala. Okay. Karon padayon kita. Kitang mga magtutuo, ato naman kiningi kanunay og hisgot mahitungod nining atong pagka anak sa Dios. Di lang kay kutob lang diha nga mohunong kita, kay human kita maluwas, sayo naman kita sa doktrina nga basic nga gikinahanglan ang atong pagsunod sa mando, pahimangno, pasidaan o pulong sa Dios nga nagaingon nga patubuon kini atong kalag. Okay? O ang paagi lamang nga motubo ng atong kalag mao ang pagsunod diha sa 2 Peter 3:18, patubuon pinaagis pagtuon sa pulong sa Dios. Ug mao kini usa kini atong gihimo, usa kini sa mga paagi. I mean, buot kini paila sa Dios nga iya kini pagsangkap. Naranan nato musunod ba ta sa iyang sugo. Kay sugo man niya iyang mando. Nga patubuon kita pinagis pagtuon sa iyang pulong. Kay nini lamang pagiha nga kita makakabot sa atong common goal. Ano sa atong common goal as believers? Spiritual maturity. Sabi ni Saya, espirituhanong pagkahamtong. Kung ang atong lawas ni hamtong, ikinahanglan natong kalag, pagkabuuton sa pagkahamtong. Ang labing mahinungdanon mao ang atong kalag. O busa, well, ang tuyo sa kalag mao nga mo balik ngadto sa Dios, dala na ang iyang mga pulong. O ang atong lawas, ang tuyo sa lawas mao nga kini banhawon, pulihan kini og unsa. Bag-o nga lawas nga binanhaw na. Kini naghisgot ako kanatong mga magtotoo as believers in the Lord Jesus Christ. So sa atong sunod sa mando sa Dios nga magatuon ta siyang pulong sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis, eventually makakabot na kita niya ng atong tumong common goal as spiritual mature believers. Kay atong nahibaw-an na nga human ta maluwas, we are compared, ang analogy sa usa ka batang masuso, baby believer. Kunya sa pagtubo niya ng bata, ang maong masuso, pinagi sa pagpainom sa gatas, dili pa man solid food ang angay niya, kaya pa man siya ngipon. So, makakabot na siya sa iyang pagkahingkod. Mao ba na binisaya? Hingkod, adolescent. Okay. So, makakabot na siya na ng ang pagka-adolescent. O, itandi na ito na sa lawas nun, nga, tinawhanon nga butang, like, o laki ka, bayong-bayong, o bahay ka, dalagita ba? Okay, o bot pasabot yan na nakakabot ka na niya ng ikaduhang ang sa spiritual growth level nga mga adolescent. So pagpadayon nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios, makabot na nimo kinatumyan nga ang which is spiritual maturity, pagkahamtong spirituanon. O mao na nga makatagamtam na ta, panag-iya na kita ni anang gitawag nato giusebea
Greek word which means godliness na natas pagkabalaan. Okay, ang kining godliness is the power that every believer needs, gikinahanglan sa matag magtuto, to be able to move forward in his spiritual life, nga makasibog kita sa unahan sa atong spiritual ng kinabuhi. Apan gikinahanglan nga kita anaa magapuyo sa sulod niya ng atong dapit nga puloy-anan. Samtang niya pataning kalimutan na, ang Diyos nagawando nga ana ta magapuyo sa iyang plano. The protocol plan of God, otherwise called operational divine dynasty. Also, it is called God's power system or the Christian way of life. Mo kini mga description nining operational divine dynasty. O akong balikon nga kini is a mental attitude. Panghuna-una kini kay lagi ang atong Kristiyanong pagkinabuhi is a mental attitude life. Okay? Ang atong huna-huna mao'y rumbo sa pulong sa Dios, mao'y target sa pulong sa Dios, mao'y ingnon ta kanang object. Okay? Mao ni kanang puntarya sa pulong sa Dios ning atong panghuna-huna. Ug mao na nga ang atong panghuna-huna kinahanglan nga unsa? Pulihan sa mga hunahuna sa Dios, dili na ang mga hunahunang tawhanon. Of course, tao man ta, nga pa man ta sa unod, ug we are human beings, na man tay mga essence nga gihatag sa Dios, tay mga kinaiya sa atong pagkakita. See? O sayo naman kita, doon na tayo 5 ka mga kinaiya, ingon nga mga tao, sakop sa kaliwatan sa tao. Doon na tayo self-consciousness, doon na tayo mentality, doon na tayo conscience, doon na tayo volition, o doon na tayo emotion. Mo kini nga itong mga kinaiya. O musa kay naman tanining kinaiya ha, okay? Mo gamit tanini. Of course, pagamiton ta sa Dios ning tanan. Okay? Apan, tanawa, self-consciousness niya itong una-una. Ang atong mentality na itong una-una, of course, mo nang gauna sa listahan sa mga kinaiyas tao. Mo nang ipa-klaro sa Dios sa iyang mga pulong nga kini gikinahanglan nga sudlan sa pangunahuna sa Dios. Kay ang una-una sa Dios malabaw pa. Di uway makalabaw sa pangunahuna sa Dios kay mo, of course, diyan sa Isaiah 55:8 and 9. I hope na tuhop na ginasi mong kalag, silsil na nga unsay gisultis Isaiah 55:8 ug 9. Unsay gisulti diha? My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, klaro kayo. Ug diha usab sa 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16, naghisgot ka na sa panguna-una ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong gitun-an, adlaw-adlaw, mauni ang panghuna-huna sa Dios. These are the thoughts of God. See? Maunay buot sa Dios nga isuod diha sa atong una-una. Aron sa ingon niya na, hawason ning mga pangunahon ng tawhanon. Okay? Pulihan ka na sa mga Diyos nun nga pangunahuna. So muna, nga itong tutukan din niyang kining godliness, Eusebia. O kini makabot lamang nato sa diha nga kita permanently residing diha sa operational divine dynasty or the protocol plan of God. Ug mao na nga samtang nata diha, pagamiton kita sa
gisangkap sa Dios nga napulo ka mga paagi sa pagsulban sa mga suliran. 10 problem solving devices. Ang nag-una niini is rebound, ang pagkumpisal. Kay mao bitaw na nga kung wala kay paggamit niining nag-una nga kasulbaran sa suliran, which is rebound, kung wala kay paggamit og rebound, ang ikaw nga magtutuo muralag, well, og tan-awon kas gawas ba, you just appear godly, but ang labing tinuod, in reality you are not. Wala ka niya ng eusebia. Ug mauna nga kana naghisgot na, nahug ka na sa moral degeneracy. Moral. Okay? Og this is happening in most churches or in most of the Christian groups. Unya, kung na ay moral degeneracy, magmabali po nga itong dila nila. Okay. Kung na ay moral degeneracy, naasay immoral degeneracy. Ang lain nga nining immoral degeneracy is antinomianism. O kadtong moral degeneracy, asceticism or legalism. Okay? O nilaingan. Now, gimanuan ta sa Dios. Ngalikayan nato kining maong mga grupos, mga Kristohanon. Mando na sa Dios. Avoid these Christians. Mga Kristohanon ni sila, mga igsuon na to, diyan ni Kristo. Apan, waman sila mag-function sa sumala sige mando sa Dios. Og sa lakton nga pagkasulti, they are disobedient to the mandate, to the commandments of God. You see? They are not interested. They don't have the love, the desire sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mauna nga, nahug na sila sa mga either ning duha ka degeneracy, immoral or moral. O palikayan ni sa Dios. Likay kining maong mga grupo. Because these Christians, matud pa sa versikulo 5 of 2 Timothy chapter 3, mas grabe pa kini sila sa mga dili magtutuo. O the mandate in verse 5 is avoid them. Likay kini sila. Kay, well, diyan versikulo 6 gani, nagaingon nga, kining maong mga matang sa mga Kristohanon have the same appearance with spiritual believers. Murag na ipupariha sila kanang imong tan-awon ba? Pupariha. They even study Bible doctrine always. But only gnosis lagi. Yung naibaw na kaung samot-pasambot nining gnosis o ipinosis. Gnosis ra kutob. Kay wa man mamitabolize sa alang pagtuon sa pulong sa Dios. And doon na sila ulterior motive nga nagtuon sa pulong sa Dios. Magtingali ang uban, gusto lang suway o gusto malihiro. Kung malihiro na sila, daghan na sila na sag-o, adto na sa gawas, kinsay makigdebate, kinsay makiglantugi, naman na, mauna na dagatan. Kanya ang kuya, ano ba yun ini? Kaya mahuhog ko niya ni silang pagkakulto. Na mauna, usara ba na? Kahinungdan. Nga suyupo ni sila sa mga tinunto ni Satanas. Kini mga cult, iyahaman ni Satanas. You see, kanibang mga hugpong, mga grupo nga dala nilang mga ni Ginoong Hesukristo. Apan sa tinuod, gigamit kini sila ni Satanas sa paglingla sa mga katawan. Tanawa na ibaw makang kini si Satanas doon na siya mga plano nga alang kanimo nga dili magtuto ang plano ni Satanas mao ni paminaw. Ang iyang objective, okay? Ato lang gamito ng pulong objective. Ang objective
sa mga dili magtotoo mao nga mangitag ni tanang paagi nga yang babagan kanang maong mga dili magtuan believers nga dili sila makadungog sa mga balita sa kaluwasan. Ug kung makadungog man galing, iya ginang pangitag paagi nga unsa malingla nga dili patuohon, dili padawaton sa kaluwasan. Unya, mo na siya magsigig hulhog ba? Is that the right Visayan word? Magsigig kanang iyang malansis ba, iyang malingla. Yung tuo niya na, di na tinuod. Mao na iyang objective ni Satanas. Ug sa iyang mga demonyo na mga alalay niya, iyang ipang destino. Babagi na kay naay mga evangelism diha nila. Naharabay mga evangelism ni Balbido diha sa YouTube, pangitaing pagi na babagan na, di na mula hutay. Maunay objective ni Satanas o kaya mga demonyo, babagan kadtong nagada sa pulong sa Diyos sa maing balita sa kaluwasan. Aron sa ingon niya na dili sila makadungog sa maing balita sa kaluwasan o wa sila mahimo nga dili na sila maluwas. Maunay pagi ni Satanas. He tries his best. His utmost best. Grabe pa nang ilang mga trabaho ni Satanas o mga demonyo niya kay day and night service good. Wag yun ay puwas ni silang mangitag yung pagi. Kaya nga naman, si Satanas is the most miserable creature in the world, in the whole universe. He's the most miserable creature. Mao na ang lutaw na ng prinsipyo nga misery loves company. He loves company. He wants more people nga maduhig yun niya, madag yun niya, malingla niya, malansis niya, iyang mabira. Mao na objective ni Satanas ninyo nga mga di magtotoo. Kamo nga nagpaminaw ni karon, I'm just addressing this to you. Okay? Dili ni paghadlok nimo apan pagpapatinaw kanimo mao gani ang objective o kanang tinguha o unsa nay binisaya niya na ang iya bang target kamo nga dili magtotoo, nga dili mo makadungog sa mayang balita sa kaluwasan o sa ingon dili na kamo maluwas. You see? Si Satanas buot nga dili mo maluwas sama niya. Hindi man siya luwas. Wala siya esperansa matud ba sa kinat sila. Wala siya paglaom, wala chance nga makanto pa sa langit. Kaya nga naman, he has long been judged. Ingon nga unsa unang binuhat sa Dios nga ni unsa misupil niya tungod sa iyang pagka mapahitason. Mao na. Okay, mo na objective sa mga dili magtotoo. Karon, alang kanimo magtotoo, my fellow believer, kung igsuon diya ni Kristo, paminaw, si Satanas, ug ang mga demonyo, naapod siya'y toyo o tinguha o objective. Naapod siya'y goal nimo magtotoo. Nato nga mga magtotoo. Unsa may ang goal? Nga ikaw babagan. Iyang pangitaan gyud tanang pagi nga mabagpagan ka, mahunong ka sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Mangitag na pagi. You see? Iyang pang-assignan tong iyang mga alalay, mga demonyo. Ato ka. Assignan ka na kuha na kay kanara ba kay init ra ba gyud siya? Positibo gyud siya. Mantumana na. Okay. So, hasmag na po itong iyang mga demonyo. Yung tuwa na. Imong nadungog. Ilang pagtudlog doktrina. Di na tinuod. Mao na. Okay. So, dili. Ugmada ka. Kaya na it's a matter of choice. Ugmada ka. Karon, malingla ka mo na yung deceived ka. Okay?
na-deceive ka o wala inighunong na nimo sa imong pagtuon sa imong spiritual momentum there mo nagingon og casualty ka ni ining spiritual warfare tali sa puwersa sa Dios o puwersa tali sa against sa puwersa ni Satanas ug kita na sa taliwa papilion ta. God respects our volition, remember. So this is what's happening. Bantay mo ng likayan mo nang ingon ang bersikulo 6 o 5. Avoid them. Kay kining mao mga Kristiyanon na ay they have the same appearance with spiritual believers, but eventually at tinuod yun dili ni sila tinuod nga nagatubo kay gnosis ra sila. Wa man may metabolize ang ilang itunan. They are bright with doctrine but no growth in their Christian life. Kasabot ka? Why pagtubo? They never live a life beyond gnosis. Never. They are loser believers. Until and unless mag-usab sila, they switch ang ilang attitude from negative to positive. Okay? Kay kini kung mao mga magtotoo nga atong gisgutan, these believers are motivated by motivational arrogance. You see? Bantay. Once nga masud na taslaang nining motivational arrogance, kanang timan nila underline that word arrogance. Pagkamapaytason kana rabang maong kanang kaluyahon as an arrogant believer, you will tend to be dili nakatitsable. Sabot ka? Lisod ka na tudluan. Di na ka matudluan. You are unteachable once masuod ka nining laang pagka-arrogante. Kay mo resist naman ka sa pulong sa Dios eventually. And then you become antagonistic. I-appeal pag itong pastor-teacher. You're antagonistic to the pastor-teacher. Resistance to the communicator of doctrine. Now, ang mga magtutudlo, ang mga pastor-teachers, matud pa sa Episo 4:11, kini sila, ang number one nga responsibility nila is to edify believers. Edify. Aron malig-on ang mga magtotoo, ang mga sakop sa lawas ni Kristo nga karon gitukod pa pagkaron. O pa mahuman mangoding lawas ni Kristo. Kay kini mo'y basihan ha. Once nga makumplito na ganin mong lawas ni Kristo gitukod dinhi sa kalibutan, moabot na. Mao na ang paabot sa kadaghanan nato mga Kristiyano. Kitang mga Kristiyano nagapaabot. We are looking forward sa sunod nga programa sa Dios ni ining kalibutan nga mao ang rapture. Pagsakgaw. Sakgawon ta. Rapture. Tingaling uban kaninyo nakadungog na ning maong doktrina nga rapture. Pani ikaw nga pag-upa o pagka-ideya nini apan kining rapture lagi. Kuhaon na ang tanang mga magtotoo. Kuhaon ni Ginoong Jesucristo dinhi sa on the face of the earth. Okay? Tanan ng mga magtotoo. Huwag pili. Tibo kalibutan. Ang tanang mga magtotoo. Unsa? Taugon na ni Ginoong Jesucristo dito sa panganod ra siya. Dili siya mo tukdon din siya yuta. Kanang inigtugdon ni Ginoong Jesucristo adto pa na sa ikaduhang pagbalik niya, second coming. Apan kining rapture, okay? Dili pa nimo ay second coming. Okay? Alang kanimo nga bag-o pa, ang rapture kanang resurrectionista na mga magtotoo. Okay? This is the resurrection, pagbanhaw ni na mga magtotoo. Sakgahon ta, kaning sakgaw god, mura ni o ka na paglabni, kalit kayo, puwersa, kalit,
1/60th of a second ang kapaspason niya na. Just imagine, mas paspas pag pilok ni mo sa imong mata. Ang paghitabo nini, pak! Kasagyod. Sige no si Kristo tuan maghuwat dito sa panganod. Tanang mga magtuto. Kadtong nangamatay unang nangamatay nga mga magtutuo, sila muuna og bangon. Unsa gisulti diya 1 Thessalonians 4:16-17? Paminaw. Sa in English mo kini nagingon. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Nana. And that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Na, magdunga na. Kadtong nangamatay una, kita mga buhi ni ng panahon na, adto dungan tagbo sugat ni Ginoong Jesucristo dito sa panganod ra ug dadon ta dito sa langit kay mao ra na nga kung ako lang nang gilakbitan nimo may tungod sa rapture alang niya tong mao pay pagdungog dinhi this has a very detailed long study excuse me mao na nga ato lang ning gilakbitan. Okay, kay nagtuon man ta nining the Doctrine of Sin. Okay? Daghan patag tun-ano batay paghuman nini. Abutan na lang tingali tag rapture nini. Now, okay, atong gisgutan man last time itungod dining mga nagkalain nga mga sala. Okay? Ato ra gud ning lakbitan na pag-usob just to refresh our mind nga okay. Unsa to itong gipanghisgutan last time niya ay naghisgot ang mga bestiality, kani mga sala ni, mga pimping and prostitution, kaning rape, superimposing on sexual acts who opposes diha sa Deuteronomy 22:25-27. Kaya itong naibawan nga well, of course, sex, ang kanang paghigilawas is not sin. It's not bad. In fact, God gave it to man for man's temporary happiness and enjoyment and to produce children. Kini, it is only inside marriage. Suod lang sa kaminyon. Outside of it, wala, sala na. And then, naghisgot po tag emotional sins, hysterical. Unsa man ning hysterical? Well, example na ini kahadlok, kabalaka, kanang kahigwaos, kanang pagkataranta, pagkapraning, ingon nila, kining irrationality, mo ni example sa hysterical. Emotional sense ni. Sala ni sa pagbati. And then, napoy gitawag og revenge category. Unsa man ni? Example, malice, kanang pangibog to inflict others. Na kay kaibog bang imong dauton gyud, iduot gyud ang uban. Anyan na revenge motivation, na slander, mga example ni. Unya na pagyod kining gitawag og hatred category. Kining kasuko, kanang kalagot, kining pagkamadinumtanon, pagkagahis unsa pa, animosity, kana bang pagka masukanon. And then, napanay gitawag og irrational category. Example, unsa may example ni irrational category? Kanang sapot, tantrum, himplo niya. And then, you can identify the kind of sins. Mo bitaw atong hisgutan atong gitun-an aron mahibaw ta nga kini di mga saha. You see? Sa wa pa ta magtuon pulong sa Dios ta kay baw nga kini di kini nga atong sagad nga gibuhat nga sala. Wa ta kay baw nga mga sala di ay. Mao na. Mao bitaw na you can identify the kind of sin so you can rebound easily. Sa diha nga imong mahibawan na
sayo na nimo ikumpisal, right? Na unsa man nimo pagkumpisal sa usa ka sala nga wa kay bawang sala dina. Kinahanglan nga imong tun-an hai sala, asay di. Once nga maka-identify na ka nga kanang imong sagad nga ginabuhat, naandad na kagbuhat niya ng sala, wa kay bawang sala dina. Once nga mahibaw na ka, then you can easily rebound. Basta, dali na ka mga kumbisal. Now, well, okay, padayon ta. Ang old signature, kini nga itong kinaiyang magsasala. Mauni ang tinubdan sa sala. Okay? This is the source of sin. Ang human volition, ang atong kanang tawahanon nga kabubuton, okay? Human volition is the source of all personal sins. Mauni ang kanang tinubdan, kaya ang source, tinubdan man, mauni ang tinubdan sa tanan nga mga personal nga mga sala. O ang human volition, di ba, itong isugutan ni last time, security guard ni, as if it is the security guard nga magagwardya sa atong kalag. Magagwardya. No, timan ni, di ba itong isugutan nga ang tentasyon, dili sala? Dili sala. Kung na'y pagtintal nga moabot nimo, tintalon ka ba? Tintalon ka. Buhatan ni. Sige. Unya, sugod ka o ka kanang murabag mo manginit na yung imong unsa naman na murag pag kanang pagpukaw nimo sa magkasuko. Okay, manang kanang imong kaugalingong ang imong kinaiyang magkasasala, ang old signature magsigig unsa singal mo, magsigig tuod nimo, magsigig hulhog nimo, la buhatan na, andar na, sige, andar na. Natwa. Temptation pa to. Sa pag-ingon nimo okay, ala, akong buhaton, diha may mong sala. Sabot ka? Okay. So, kinigong atong kabubuton, paminaw. Either, kining atong kabubuton, either strong or weak. Kay duharay kapaingnan ning atong kaugalingong kabubuton. Ligon ba o maluyahon? Kano sa aman mahimong maluyahon ning atong kabubuton? Paminaw. Kung wa tay pulong sa Dios, sabta ginapagayo. Kung wa ganitay pulong sa Dios sa atong kalag, wa malagitay gana, that means why pulong sa Dios nga naa sa sod, sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Therefore, kung bahin na sa atong kaugalingong kabuton, luyag na imong kaugalingong kabuton. In fact, kining atong kabubuton, anaman magagikan ng atong paghimog desisyon. Osto? Volition. Gikan nas volition ka ng atong paghimog desisyon. Sabta niya, sundan ni pagayo. Ayaw pagpagawas passing. Ang atong desisyon nagagikan sa atong kaugalingong kabubuton. Karon, kung maluyahon nga kanang ang atong kaugalingong kabubuton maluyahon, weak. Sa diha nga mohimo natag desisyon, kanang maong desisyon sayop, dili maayo, dautan. Na I'm talking to you as a believer, ha? Alang ni nimo, fellow believer, igsuon nga magtotoo. Kung ang imong kabubuton, ang imong kalag, way pulong sa Dios. Puro mga tawhanon ra. Sa diha nga ikaw mohimog desisyon kanang maong mga desisyon sayop, dautan, dili maayo. Okay? So, sa in English, ingnon naka nga unsa. Bad decision maker. Bad. Kay weak man ka.
You see, mo na resulta. Apan kun ikaw mainiton, makugihon, malahutayon, kanang mahigugmaon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ikaw nagapadayon. Wa ko mag-ingon nga dinhira sa atong Bible study through the YouTube, kadaghan makapangita ka sa mga simbahan nga nagtudlo gyud sa lintunganay yung pagtulunan sa pulong sa Dios. Ang mga pastor teachers na igasa sa pagtudlo, ala, pangitaan na, seek and you will find. Mo na tugon gud sa Dios. Dili siya mamakak pangita. Awa man pug kagud mangita gud. Yesa kay ngano ka mangita, wa man kay gana. Wa man kay kainit. Wa man kay kahangawa, wa kay kanang mo nang moingon ka wa ko'y panahon na busy ko. Nga mo na ni sigin to malmal ni hantod nga samtan gini mo klaro nga mo na unsa kami ng danon ng pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, daghan na kang pulong sa Dios dahil sa imong kalag. Karon kun mohimo kag desisyon, kanang desisyon na labi kay naa ka magpuyo sa operational divine sphere protocol banugan, kanang mga desisyon nga mahimuon husto, tukma, maayo. So you are now a good decision maker. Kay kung ikaw mohimo og daotang mga una-una sa may resulta, daotan. Gusto? That's klaro magaya na this simple logic. Mao na nga daotan na ay mga negative results. Kay weak man lagi ang imong volition. Apan kung puno kas pulong sa Dios desi mong kalag, once nga mohimo na kag desisyon, kanang desisyon na is the right kind of decision. And the result na positibo, nindot, lami ang imong pagkinabuhi. Hanoy, hayahay, linaw, malipayon. Amo na, mag-uban na sila. Kasabot ka? Okay. Now, dinhilang una kita kutob, ang padayon ni ugma. Musayo sa ipa ang sumpay nini. Kay magapadayon pa kita nini. Di na nimo undang, wa na kini pag-undang. Way pag-undang. Hantod nga kuhaon na kita sa Dios. During the rapture or whatever comes first. Kay it's either man. Kuhaon ba ta sa atong physical, kuhaon ba ta sa Dios through death, physical death, or panahon sa rapture. Either ana. You see? Apan para na ako, pili yung sa rapture. Nindot kayo na. Mo ba? Mao na akong gitugon nimo. Okay. So, dasigon ko kamo gihapon, padayon sa inyong spiritual momentum. Kay mao na ni, wa na ni sibugay, wa na ni atrasay. Padayon pagsibog sa unahan. Onward, Christian soldier. Barog. Kay barugan na yung panahon na, oy. Wa na magkadimaon ng kalibutan na ito. Ibaw na ka. Wa na. Nagkaguliyang na. Unsa na. Mao na nga, di na sa nato na hisugutan kay daghan patag ikasulti yun, may tungon ni kahimtang sa kalibutan. You see? Kay hibawan na nato sa base sa mga balita sa kahimtang ni kalibutan na. This world is getting more dangerous to live. Ang labing tinuod. Apan kung wa kay pulong sa Diyos diha, mao na, looy ka. It's a matter of choice. It's a matter of choice. Papiliun ta sa Diyos. Buot batang himong mananaog, believer, winner believers, or loser believers. Pili. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong pag-uman ka namo, sa imong pagtudlo ka namo, sa imong kamaturan, nga mao lamang kini nga mong kinabuhi o Dios, samtang aniya pa kami nagaginawa pa, buhi pa sa among lawas.
Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo. O dada kami pagbalik dinhi ugma. Karon kami makapadayon sa among spiritual momentum. Nagigtuman sa imong sugo. Salamat ni ining Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nga mo kining giangkon nga grasya gikan kanimo. Salamat ning tanan o Dios. Uban ni kami sa among pagbuwag-buwag, gilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.